Sabi inita sa panahon ron eh. Ang kanal. Dagko na kay liki ang kanal tungkol ka. Init oh. Ilan. Kaon na po sa bibi ba. Uya sa among seat score na mugbo mong kayo good. Isa po na siya sa alagbati niya sa klase. Dapat isla. Haling sa kay para amo ang lutuon og kuan. Magluto mi og gulay nga kanang kuan. Kapayas ra pud nga butang agata. Unya sa gulag alagbati. Patay. Dili day, kuan day ni day itanom day ni. Pero ambot lang ka mabuhi pa kana nga. Grabe man perti mag-inita. Ang among isagol sa katong lubi kining kuan tanglad daw, tanglad og kapayas. Dara sa terdi na siya iyang kuan ilalom sa iyang apartment nagtrabaho sa kapayas. Siya may nag-slice. Yang gipanitan, gapo kay yung panit okay, nag green ng kilid. Lah. Nani hinog nis. Murag di na siguro lutuon nis. No? Distingi daw kuan terdi. Lami kini kauno ni. Nagkama ay. Ang iko grabe hinog lami asa iko gay bantay sa kamot ni tayo. Pero magdadana kamay kung kaunon gyud na ba. Gahapon is no. Amo na po nag-isprehan kagahapon ng mangga og pang pabulak. Kaduha na gini nang ulak ba pero wa gyud nabilin sa kapag bunga. Timingan street ng ulan. Pero karon murag init man. Amo na po gitistingan siya spray o pampabula kay basin niya makahatag na siya bunga kay ting init naman mas dili na mapalid ang iyang bunga. Luyas kapayas ay nag yelo among kapayas nga namunga 14 taong nasunahan upat ka buok perting gamaya. Nana po siya ano katong kaon na po sa bibi ba. Uya sa among seat score na mugbo mong kayo good. Ang iyang bunga. Oh tanawar ko ni. Wala ray. Ang iyang bunga na ara diri oh. 1 inch ra. Mana maabot sa kuan wa. Ano dako-dako sa bunga. May lagi dili ni siya. Kuanon. Kauno na pud kana na wala nang bunga ana. Ini wala ilagay kit. Ang kay resulta ni. Sabi inita sa panahon ron eh. Ang kanal. Dagko na kay liki ang kanal tungkol ka. Init oh. Ilan. Grabe ka init. Amo ang payag nga nakatulgan sa una mo ni titang luoya sa dagway pero dako kay katabang kay piting landunga gyapon makapasilong ra gyapon mura ra gyapon kag naa sa mall Bugnaw. Nakagpuan sito may pagpalitan Kinsa ganahan mo sigla kala tinita niya. Sige basig Manggawas rong mga Ryan dito. manggawas rong mga manggawasay. Nahaling na. Magkagod na koron og lubi. Tuan ni kagoron karon. Nya na pogi katunga diri sa lubi. Yara. Kani. Ay, aw mo rin makaon gid, makaon gid na 30.
Slice na siya 30 katong marang pang baligya 30 ato lang kauno. Opa dyan kay Liz. Gamay kay Liz. Kalami. Kana kaya ito ng kauno ron. Yan ay panggulay. Daghanon ang sabaw. Duham ta kakapayas, isa lang kakapayas ang magulayan kay hinog yung isa. Kaunon tong isa ron. Namay suka rin. Tungag suka. Nagitas bukid. Bukid nga dulog syudad. Naunahan kay. Syudad na sakyanan na. Ang nakaharang kay lobe, kalubian pa. Kaguta kagod kay para isagol sa kapayas. Patay Caltex nga. Pumas ng balon. Ano nagsiming hanginan yung mga Asa napit ko katalan. dito. Kapit sa mga ganag. May na lang na Era, gilunod ang tanglad. Tanglad nga. Tanglad jud ay. Wow. Tanglad ron siguro subak ani. May subak. Ana po gitanggal sa bibi. Pato. Isa ko taro lang dito. Sa bibi sweet corn. kupos. Isa kalubi ug tunga. May na lang ni isagwa kayo isubak pero dami rin po naglasa kay naay gata sa lubi. Nga kapayas. Ano gisirok sila iji ba? Ilang di pa kamatamutan. Gusto ko edit ko before. Wala na di kahoy? Amad kanila ko kay samot kayo ng kape. Laway na kapayas na rin hinog. Laway, hugasin. Dugaya po ning Rayna eh. Kinahanglan mga pabuto pag dugay. Tamis ba yung kapayas? May gani kay gisungkit po ni Cedric ug kapil. Ang kining kapayas pinangayo ra na namo sa masilingan. Isa pa na siya sa alagbati niya. Ay, klase. Daka kasi sila. Butangan og kamunggay. May na lang kay napaday kamunggay na bilin. Masagol na ron diri. Sayang ang kamuti kay dahon sa kamuti gagmay pa man. Salanganin pa ako anog panggulay. Kamuti nga tinangkong gagmay pa man. Amol ka nang nabahaan yung pagkaman karon nainitan na pag maayo. Pero bisa nga sa katubo. Rayahan lang ng kuhaan.
gagmay. Asa po to na ano? Yun, pudaan niya eh. Grabe na mo paling kamutihan eh. Asa ka sila no? Tuwa sa bitog madaom. Lami manguhag mais kay dagko ng mga mais pero hindi lang amo ah. Ang ganang mga mais nga dagko kaysa silingan na. Kanao mga kita da dagko ra babunga lami na kay gulayon. Lami na masugba. Hindi lang ato ah. Ang ato ah kini kita ang gipanghurot ko sa bibi nga titinggag maya. Gulay nga way hugas-hugas. Gasan da ito. Ang glodon man akong gulay daan. Bala eh, palpak man. Nawahi. Patay pili sudan. Mga tugay dito. Sudan, matalos na ikaon. Halos di mo kaon kung may sudan sa balay pero diri gani bisag unsang sudan na. Bisan pag walay sudan, lami kaon. Sama tingon ani nga nay gata. Kuy nay gulay-gulay kalami. Panghaling sa mais. Ang amo ang laton nga giandam-andam na ang laton okay para masalog kung mag-ulan. Pero grabe tinita pila na kaadlaw wa gyud tayo sulod. Kamo magikuan siya sa katong sandayong. Kita tama nga masudi ako mag-ulan niya. Grabe wala di ulan ba? Kinang inita. Oh, ang yuta diri oh. Nangamatay ng mga sagbot oh. Okay, unahan na lang daw hukad ang mga inday-inday diri yang sudan kay ang gidala nga balon ka kanon kay para ra daw siyang balon ka kanon kay gamay ra daw kayo isa daw ka puno kay tupperware. Wow. Kami ani kay magluto pa mi gamang kanon. Kay si Terdy o si Chloe naguna na sila kaon. Si Chloe human nagkaon to nas taas. Nag-relax na. Si Terdy kay karon pa. Niya kami kay paabot pa mi sa moang kanon nga maluto. Tag mais ko sa kanon. Lami yun yung mais. Ah, grabe yung mahalan ron sa kuno yung diesel kay tag 118. Anya ang gasolina kay 90 pila to? 90 95. Pero yung mahal na ba? Ang hindi ko ng gata ba lami kayo. Nya medyo tamis-tamis siya kaya ang kapaya sinog na. Pero lami kayo. Mga on tayo mga on.